5 patay samtang gatusan ka residente ang apektado sa diarrheal outbreak sa usa ka barangay sa Moncayo, Davao de Oro. State of calamity gideklara na sa mong barangay. Ani ang report ni John D. Esteban. Sa kalayo sa ospital gikan Barangay Pasian, Moncayo, Davao de Oro, dinhi na lang sa ilahang gym giatiman sa medical team ang mga residenteng apektado sa diarrheal outbreak gikan sa siyam ka purok nga apektado. Sa tala sa lokal nga paggamhanan, miabot na sa 230 ka residente ang apektado sa outbreak, diin 5 ang namatay, lakip ang 3 anyos nga bata. Sagad sa mga sintomas, mao ang pagpanakit sa tiyan, kalibanga ug pagsuka. Ang unang kaso natala ni atong June 14 ug midaghan na kini pagka June 17. Hinungdang gideklara na under state of calamity ang barangay. Posibleng hinungdan sa outbreak mao ang supply sa tubig sa lugar. Hinungdang gipaundang una ang paggamit sa maong water source. Nagpakandak og 2 days na medical outreach dito sa mga affected puros no, ang naghatag usab o ang 300 jerrycans para sa kapundong tubig ang ato probinsya sa Davao de Oro ug ang DOH Region 11. Nagkandak po disinfection and cleaning sa reservoir. Ginagamit na kuno sa mga residente ang reserva sulod na sa 10 ka tuig. Aban karon pa nahitabo ang diarrheal outbreak sa lugar. Gani sa initial test results sa nakuhang water sample, nagpositibo kini sa coliform. Apan gipailawom gihapon kini sa chemical analysis. Sa pagkakaroon na ginahulat lamang nato ang resulta sa tubig o ongoing ang ato ang pag-observe sa mga katawhan labi na dito sa affected na puro. Hinuon daghang pasyente na ang nakarecover, samtang ang uban parayon pang ginaobserbahan. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.